Sa laing balita, ang kapulisan nakakita og buslot sa pamahayag sa negosyante nga nangangkong gitulis o gidagit kuno sa upat ka mga suspek. Kung masuta nga namakak, pasakaan kini og kaso sa Cebu City Police Office. Ani ang report. Kauban ni Cebu City Police Office Director Colonel Erinio Dalugdog ang tulo ka mga station commanders ato silahang pagtakdo sa panghitabo. Kinihuman mausab katulo ka higayon ang pamahayag sa giingong biktimang negosyante sa dapit. Din siya giabdak. Unang gitugan sa Carmon area din sakop sa Station 5. Sunod sa dapit nga sakop usab sa Station 3. Hangtod ang ikatulo nakaabot na didto sa Mabulo nga sakop sa Station 4. Ang nag-usab-usab nga pamahayag sa negosyante ang nakapaturo karon sa pagduda sa mga otoridad kung nagsulti ba kinis tinuod. Sa inisyal nga pakisusi sa mga otoridad gikan sa mga tao ug kuha sa CCTV. Way nahitabong komosyon sa mga dapit diin giingong gidagit kini. Kauban ang pahinanti ug ang driver sa sakyanan. Sa pagpangangko nila nga gidala sila sa Campo 4 Talisay City sakay sa kaugalingong sakyanan o gibiyaan human nakuha ang 100,000 pesos nga salapi. According sa victim, gi-abduct daw sila sa Maritima at around 7 a.m. So gi-backtrack na mo ang CCTV, wala naman may nakitag commotion or van na katong van na nakuha sa Campo 4. Upon arriving sa station, pinapinpoint kung asan nangyari. So, ang pinpoint naman is doon sa Maritima. So, hindi siya area ng Station 3. So, nag-coordinate kami sa Station 3 para tuloy-tuloy yung investigation. Parang naho, ongoing atong investigation. So, nakita nga kung anong suspicion or doubts regarding sa iyong testimony. So, in the first place, kung ikaw magpa-blatter o misdeclaration ng adlis mong gihatag, maglisod yun ta pagsulbad. Kaya in the first place, di man ta ka-start o asa gitinood na itabo. Giklaro sa opisyal sa Cebu City Police Office nga tanang anggulo ilang gitan-aw mahitungod ini. Apan kung nasuta nga namakak og usalang kini kasenaryo. Naghulat na lang ta og unsay resulta aning backtracking nato sa CCTV footage. Posible ato ni siyang mapasakaan og kaso nga alarm and scandal o kanang perjury or kining false statement or false testimony. Wa na mo patimaw ang biktima o ang mga trabahante aron paghatag usab sa katinawan sa media. Kauban si Edward Tubilan o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.